Samtang aron magkabalik sa isla ang mga na-stranded nga mga pasahero, si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan midagop nga sa Philippine Navy aron na makahuam og mga barko nga pasakyan paingon ngadto sa isla. Samtang mga motor bangka nga may pugos pagbiyahe ipa-revoke ang permit. Si Luan Mirondina sa report. Padayon ang pagpang-apod-apod sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug pagkaon ngadto sa mga na-stranded nga mga pasahero dinhi sa Angasil Port human did-i sa Coast Guard ang mga gagmayng sakayan nga makalawig sukad niadtong Domingo sa udto. Ang 55 anyos nga si Susana Quiñones kinsa matag adlaw nga magsakayan og bangka gikan sa Olango Island paingon sa Mactan ug pabalik aron pagtumod og isda na hingawa na pag-ayo sa nabiyaang pamilya. Di habitay linaw ma'am, lantap kayo ma'am, wa gimi pauli. Bisag magtawag lang ato nga kanang hakuta sila pambot kay linaw na. Hanto na lang abta na rong unsa na rong kuana. Abta na pug hangin, wa na pod. Sige lang kapuspon. Katong linaw gipapauli mi. Wa tay magsigig hasol sa kaon. Sa pagkakaroon, moabot na sa 218 ang mga natanggong sa nagkariang pantalan sa dakbayan. Tungod sa padayong pagkusog sa hanging habagat, posibleng mulan at paog pipila ka adlaw nga did-an sa Philippine Coast Guard ang mga gagmayng sakayan nga makabiyahe. Butang nga gikabalakan sa mga taga-isla nga kasamtangang natanggong karon sa mga nagkariang pantalan dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Subay ni ini, midangop si Mayor Junard Ahong Chan ngadto sa NAVFORCEN aron makahuam og barko nga mapasakyan sa mga natanggo nga mga pasahero. Nagpaabot pa ta. Actually, there's two vessel na sa Philippine Navy karon. Gi-check lang no ug pwede ba na mato magamit karong adlaw lang. Ang mahitabo ang NAVFORCEN mo adto sa wharf no sa Hilton. Kunya dadon na to sa Olango. Yang mga passenger sa Olango dadon diri sa mainland. Gitataw hinuon sa mayor nga nagpaabot pa siya og feedback sa NAVFORCEN. Gisuwayan usab sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa information officer sa NAVFORCEN apan nag-verify pa kini sa request sa mayor. Samtang may bahad usab ang mayor ngadto sa mga motor bangka nga mopugos gayud og biyahe bisan kun way clearance sa Coast Guard. Ining mga nibiyahe nga mga pamboat no sa ato ang lugar sa atong bahin, we have the Sea Farm Sea. They will get permit. Akong ipaabot nila kung ilang ipugos ang kining permit nila sa city sa mga pamboat among i-revoke. Kagahapon, usa ka unregistered motor bangka gikan sa Olango Island ang gi-rescue sa mga sakop sa Coast Guard human kini mipugos pagbiyahe ug napagngan og makina samtang naglawig paingon unta sa Angasil. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.